Maingat daw sa inyong tanan ata karon diri sa Maramag Bukidnon kay magkaon ta og halo-halo so wala mi laing nga napilian kun dili diri lang sa Del's Halo-Halo Caramelicious diri sa Maramag unya. Ang mga amo lang kinaganahan ani nga halo-halo mga higala is lami kaayo siya nga pagkahalo-halo gawas nga barato kay ang ilahang ice diri is flavored na gyud unya grabe gyud siya ka creamy unya magpili ka og pila ka mga flavor ang imong ganahan. Ug alang pod sa kasayuran sa tanan nga kaning Del's Halo-Halo diri sa Maramag is branch lamang kini kay ang ilaha gyud nga original nga pwesto ani is duol sa Barangay Tubigo na babaw dapit sa Bayabason. So mao na nga sikat pod ni unya mao pod ni ang ginaanhian sa mga tao tungod sa kanindot unya kalimpyo pod sa ilaha nga lugar unya daghan pod mga vloggers nga nakaanhi diri so shout out sa tanang mga vloggers nga nagbilin og mga stickers diri So thank you so much sa inyong mga effort. Uy, na may nanguha sa ato guys. Sige lang kay siya man po nagbayad. So ang order diyan is ube flavor unyang iha is durian flavor nga ice cream topping. So grabe gid kasulit unya dili ka mahayan gawas nga lamian unya barato na pud gyud kaayo. So mao na nga angayan gyud siya nga ma-promote dayon ato pud nang dugsag-tugsakon diha aron nga mapino tan-aw na tan-aw na iyang ice. So grabe gid ka creamy tan-awon mga higala. So okasyon ka ini para sa mga pamilya ug katong mga kabataan nga mahiligon ka sa halo-halo. So tilawan po dayon diha ni Brother Marbs TV kung unsa ka lami. Wala ka aba perting approve gid guys ya mga higala. So dili gid ka mahayan. So katong mahiligon kaayo unya daghan pag gyud kaayo ang imong kapilian diri pwede nimo paluto partneran og mga french fries unya sa gusto nga mo order kay apiki kaayo sa panahon unya bisik is panimalay pwede ra mo kontak ana nga number sa babaw dayon pwede ra pud mo nga mo chat sa ilang Facebook page Del's Halo-Halo. Ug sa mga viewers na to diha nga nakakita ani nga video nga basig na amoy na kaila o nahibalaan nga mga bag-ong open nga mga tindahan so pwede kay ninyo i-PM kay atong adtuan ang ilang location para pod nga ato ma-promote kay igo lamang ta sa pag-support lokal sa mga local businesses para pod nga makatabang ta sa ato ang komunidad unya. Salamat na lang sa imong pag-follow pag-share sa atong Facebook page Brother Marbs TV. God bless yung tanan.